We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Luan Mirondina. Live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Femery Dumabo. Mga gipangtukod nga komersyal o tag-as nga mga building sa Dakbayan Sugbo gisusi sa Office of the Building Official kon obo aron masayran kung ituman ba sa construction safety requirements. Adunay compliance sa lagda apan aduna usay na isyuhan og notice of violation sa obo. Samtang buot masiguro sa city government kung makasugakod ang mga buildings kuno galing adunay masinati nga katalagman. Ani ang report. Unang girombo sa routine inspection sa Office of the Building Official kon obo, pinangulohan ni Architect Florante Catalan ang kasamtangang gitukod nga mall sa may A. Soriano Street. Gisuhid nila ang kahimtang gikan sa gawas hangtod na sa sud nga bahin sa gitrabaho nga 5 ka antanang commercial establishment. Inanay nang naplastada ang mga dapat nga anaa sa sulod sa building. Walay nakita nga violation ang Pangulo sa obo sa katukuran niini. Iya lang gipahinumduman ang project manager nga pagbutang sa earthquake recording instrumentation kon ERI. May pasalig hinoon ng manager nga sa dili pa moabli, mag-comply na nila ang ERI. So far, gikan na ito pagsulod, wala man kayo problema. Kung nakita ninyo, limpyo raman. And then, naputay mga nakita nga mga safety measures like safety nets, ang mga tao naka-hard hat, tanan. We consider always the safety, then the stability of the structure. Apil sa gipanaguro sa obo kung nasunod ba ang building plan ug nakita nila sa opisina ang proseso o flow sa trabaho. 73% na kining na kompleto o gipasalig sa operation manager nga gidisenyo ang building nga makasugakod sa kapin magnitude 8 nga linog. So, ang among foundation is elastic foundation. So ang among foundation is not piling, strip putting with post tension. So ang post tension is mo react sa soil if na movement ang building. Nindot unta kay tanang structure or tanang construction nga firm naiingon ani nga office. Samtang sunod nga giadto sa obo ang usa ka medium-rise condominium nga adunay na pulo ka andana sa barangay Sapatira. Tapad na kaayo kini sa eskwelahan nga mag face-to-face classes na sa sunod buwan. Nakita sa ubo ang peligro nga mamugna nini sanglit net raman ang gibutang nga safety catcher nga dili makapugong kung adunay mahulog nga mga butang. Architect Catalan, sa mga nakita ninyong violations sa construction nining nasoy nga building? Ang violation is one, wala sila safety officers inside. Kaduha is lack of safety measures like catchers diri sa kilid nga side labi na eskwelahan nga side. Giisyohan dayon sa ubo og notice of violation ang pagtukod sa building. So doon ay mga violation nga inyong nakita. Now, unsay sanksyon nga inyong ipatuman? Kung doon na may stoppage of work, pila man kaadlaw ang inyong ipahamtang? Suspend lang sa nato, no? Dayon if ma-comply na tong catchers nato dito, tan-aw na mo nga safe na siya, resume na tagtrabaho.
Samtang gipasabot sa project engineer nga aduna sila'y safety officer apan wa kini silang edipisyo o misaad usab nga makorehian nila ang ilahang sipyat. Ang pag-resume sa trabaho sa inyong building magdepende kung kanus-an ninyo i-comply ang mga requisitos nga gilatid gipangayo sa obo ninyo. Kanus-ama ninyo ni i-comply. Ang mga itano mo nagpagi sir nga ma-comply na muna within by next week ata parang kamutan ako na nga tangan ako og safety cut sir. Samtang giklaro ni Catalan nga dili lang tungod kay adunay linog, nag-inspeksyon sila sanglit mao na kini ang kada adlaw nilang gimbuhaton. Finally, unsay mensahe nimo sa mga nagtukod og mga edipisyo? Please make it sure nga safe una ang atong mga tao. Ikaduha ang mga palibot. Dapat kumpleto ang mga safety measures. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak. Wala kayo mga high-rise building sa Lapu-Lapu City apan kung simbako may mahitabong kusog kalinog ang liquefaction o pagkaunlod sa mga gagmayng isla ang usas gipangandaman sa lokal nga kagamhanan. Nani ang report? Kini ang sitwasyon sa Caubian Island niadtong Hulyo 15, dihang miabot sa 2 metros ang pagtaob sa dagat. Ang tubig dagat nisulod na sa kabalayan nga daw nahimo ng mga floating cottage. Matod ni Najel Banyasya, pangu sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lapu-Lapu City, nga kun simbako adunay kusog nga linog nga mahitabo, ang mga gagmayng isla ang namiligrong makasinati og liquefaction o pagkaunlod. Sa niaging linog sa Bohol, nakita sila nga ni os-os doon ay liquefaction nga nahimo o nahitabo sa Caubian. So, muna ang intervention niya na is engineering. Matod ni Banyasya, gitanaw na karon sa lokal nga kagamhanan ang mga engineering intervention nga mahimo sama sa pagbutang og riprap. Apan kun padayong masinati ang pagsaka sa tubig dagat sa dapit, mas maayong hinay-hinay ng mangita og laing dapit nga kabalhinan ang mga mulupyo. Ang Santa Rosa Port sa Olango Island ug ang isla sa Panganan parehong gisanapan usab sa tubig dagat niadtong Hulyo 15. Sa Pigasbahin, subling pahinumdom sa taga-DRRMO sa publiko nga batasano na ang pagpahigayon og quarterly earthquake simulation drill ug maghimo og disaster plan kung ugaling adunay dagkong mga kalamidad nga mahitabo sama sa linog. Wala may high-rise buildings ang Lapu-Lapu City apan mas maayo gihapong siguroon ang structural integrity o ang kalig-on sa tanang mga edipisyo. So these are the things, ginagmay siya pero dako ang epekto. Importante, magbansay-bansay o magplano unsay buhaton panahon sa linog. Kay ang linog dili magpahibaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa sa mga fault line nga nimutang sa dakbayan sa Talisay, gibutangan og timaan aron paggiya sa mga mulupyo sa dapit sa mga angayang buhaton kung may kusugman nga linog nga mahitabo. Ani ang report. Ang sirin sa bumbero maoy naghatag og signal sa mga mulupyo sa Barangay Haklupan sa ngayang buhaton natul sa linog. Mga mulupyo sa dapit migawa sa tagsatag sa nila kapinoy-anan ug mipundo sa kadalanan nga layo sa kabukiran ug kabalayan ganihang buntag. Matod sa hepe sa Talisay City Disaster nga ang kalihukan giplano ng daan sa wa pa mahitabo ang linog sa Abra. Samtang ang direktor sa Office of the Civil Defense mihulagway sa Walk the Fault nga usa sa labing importanteng kalihukan aron masayod ang mga mulupyo sa presensya sa fault line. It's very important nga sila makaibaw aron inig panahon anang disaster o mahitabo na siyang hazard, they know what to do. Para sa awareness sa mga tao nga labi na katong nahitabo karon sa Northern Luzon, sumakibaw ang mga tao. Samtang atul sa kalihukan, gitugyan ni Engineer Robinson Horio, seismic observer sa Philippine Institute Volcanology and Seismology. Kang Mayor Samsam Gulyas, ang markings nga nagtimaan ngang fault line mutadla sa Purok Rambutan sa Barangay Haklupan. May yellow markings usab nga gibutang sa daan. Gipasabot ni Horio ang mga mulupyo sa dapit nga ang paglihok sa yuta tungod sa buak ilawom sa yuta nga pasaka og padung sa kabukiran. Samtang alang kang Gulyas, ang ayang muhimo sa subsub nga information campaign ang dakbayan uban sa FIVOX aron makalingkawas sa mga mulupyo gikan sa kadaot. Gihangop sa mayor ang kalihukan kay labing unang local government ang Talisay City nga nahimuan sa FIVOX og marking sa fault line. Kung asa gyud nagtraverse ang atong giingon nga fault line diri sa Cebu,
So usa na ni siya ron sa atong activity is fault mapping. Mitadlas ang fault line sa panimay ni Nineth Tabay sa Purok Rambutan sa Barangay Haklupan. Nabala ka man, apan alang kaniya, mas mayang mag-ampo og mosalig sa kaytas-an. Ana lang jud, lihay lang jud ko nasa basta ang atong Pinoyanan ang langit jud. Gingong nagsugod ang fault line sa Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo, mitadlas sa Barangay Tuong sa Dakbayan sa Sugbo, mutadlas usab sa Barangay Haklupan ug sa Tapol sa Talisay City, ug mulahos sa usa ka bukirang barangay sa lungsod sa Minglanilla. Gawas sa mga opisyal sa Barangay sa Haklupan ug sa Tapol, mitambong usab ang mga opisyal sa Barangay Manipis ug Campo 4 nga posibleng makasinati og landslide kung may kusog nga linog nga motayog sa Barangay Haklupan ug sa Tapol. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Patayang maginahanuman matrasisaw sa ka-6-wheeler truck sa may Lazis, Siquijor. Ang mga biktima nga taga-barangay Nagirong giilangas la si Constancia Malungo Manga, 41 anyos ug ang kauban niyang 5 anyos nga babaeng anak. Base sa investigasyon sa kapulisan sa Lazi, na samtang naglakaw ang duha, naatrasan sila sa sakyanan nga wala kasaka. Napisat ang ulo sa bata, nalagpot ang inahan ug gidala paunta sa ospital apan dead on arrival. Ang driver sa van gilang si Floriano Asunyo, 37 anyos, nga taga Bacong Negros Oriental ug way napakitang lisensya og rehistro sa sakyanan. Naamong usab ang tulo ka mga motorsiklo nga didto ra sa pikas nga bahin sa Dan. Saysay sa mga saksi, ang atong suspect is nasa atong custody. Considering ang duha ka biktima is namatay, so file na siya og complaint sa kaso nga reckless imprudence resulting in double homicide. Patay ang usa sa mga suspek sa series of robbery sa Bohol, human nakigpinusilay sa kapulisan dito sa lungsod sa Alicia. Giila ang suspek nga si Victor Igpip Aguilar, 42 anyos, ug residente sa Palilihan, Bohol. Sumapa naghimo og checkpoint ang Alicia Police sa Barangay La Hacienda di ang usa ka motorista nga wa magsunog og helmet ang ilang gipara apan inay nga mohunong kalit niyang gipamusilang mga pulis. Dayon ikyas daling alerto ni Police Lieutenant Wilson Orapang, hipi sa Alicia Police, ang ubang police stations aron mohimo og road blocking. Ang mga miyembro sa Provincial Intelligence Unit nga paingon unta sa lungsod sa sabay usa sa miresponde ug nakaengkwentro si Aguilar sa sitio Cantugo, Barangay Napok, Alicia. Unom sa gunshot wounds ang naangkon suspect nga mao'y iyang namatyan. Matod sa kapulisan, usa si Aguilar sa mga suspect sa kutay sa pagpanulis sa Bohol base sa mga CCTV footage gikan sa mga biktima. Ang suspect adunay kaso sa paglapas sa Section 5 ug 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 ug violation sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nabilanggo na kaniadto sa DJMP Bohol District Jail apan nakagawas niadtong Abril 1, 2022. Usa ang isyu sa nutrisyon sa gitutukan karon sa kagamhanan, ilabi na niining buwan sa Hulyo nga gisaulog ang Nutrition Month. Sa dakbayan sa Sugbo atol sa culmination sa Nutrition Month, nagpasiugda ang Cebu City Health Office og palamiay sa luto gamit ang mga masustansyang sagol. Syempre, present gyud ang mga utanon sama niining crispy guy. Gamit ang harina og itlog dayon gi-deep fry, lami na kaayo ang kagumkum nga guy sa kamote. Aduna pay daghang mga inisyatibo ang mga barangay health frontliners sa pamaagi sa pagluto sa mga utanon nga makadani sa dila sa mukaon ini. Tinguha nila nga kalawaton usab kini, labi na sa mga bata, ang mga masustansya nga pagkaon sa ingon makatabang sa pagsulbad sa suliran sa malnutrisyon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dili basta-basta makapadala og mga disaster teams gikan sa Sugbo tungod kay gikinahanglang tan-awon kung unsay kinahanglan sa Abra nga naigo sa kusog nga linog. Ania ang report.
Gawa sa pag-imbintaryo sa mga kahimanan sa dagranlaing mga disaster team sa Sugbo, gitanaw usab sa Office of the Civil Defense sa Rion 7 ang katako sa mga disaster personnel. Gipasabot ni General Marlo Salazar, Regional Director sa OCD7, nga tun-an pa ang matang sa kadaot nga nahiaguman sa dagranlaing dapit sa lalawigan sa Abra. Human niini diha pa magpadala og mga disaster team nga tukma sa panginahanglan sa mga dapit nga apektado sa linog. Kaya kung ang requirement nila yung Urban Search and Rescue or CSSR, gamay ramay atong na-train na. So katong lang may training o may equipment atong ipada. Samtang giangko ni Alvin Santillana, hepe sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Talisay City, nga andam ang ilang mga personnel sa pag-abag sa mga dapit nga apektado sa linog. Apan niyang giangkon nga sa pagkakaron, may 10 milyones pesos na lang ang nahibiling pondo sa Disaster Fund sa Talisay City, ug ang pagpadala og mga personnel sa Abra nang hinahanglan usab og dakong kantidad. Dili na siya sayon kayo because I've been to many places diri sa Philippines nga nag-disaster. Kwarta jud ang kailangan, no? Di jud so. Di man ta kalihok dito sa ang mga pagkaon dito. Samtang laing gipasabot ni General Salazar nga ang mga disaster team sa Sugbo may second wave responder kun mahitabo man ang gikabalak-an nga 7.2 magnitude nga linog nga moigo sa West Valley Fault. Ang West Valley Fault mo'y gilagway sa Office of the Civil Defense nga the big one tungod sa kadaghan sa mga edipisyo ug sa mga panimay nga nagbarog sa fault line. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Patay ang 19 anyos nga ulitaw humantig basa sa iyang karibal sa barangay Abante, Pamplona, Martes sa gabi, Hulyo 26. Wa na madapa sa tambalanan ang biktima nga si Raymark Torres, taga Sitio Talay, Barangay Poblasyon, Pamplona. Gumikan sa grabing samad sa lawas nga iyang nahiaguman. Dali usab nga misibat ang suspitsado nga si Rochelle Andaya, 23 anyos, ulitaw nga taga Barangay Abante, Pamplona. Sa asoy sa 16 anyos nga uyab ni Raymark ngadto sa kapulisan, namisita sa ilang balay ang ulitaw apan gipahimangnuan siya sa iyang ama-ama nga si Ruel Andaya, igsuon sa suspitsado nga papaulion na si Raymark kay may daotang plano si Rochelle. Sakay sa motorsiklo, mipauli si Raymark apan miangkas ang babay. Tungod kay dangog ang daan, gipakanaog sa biktima ang iyang uyab. Apan dito di ay nagatang si Rochelle nga armado sa mahait nga sundang, diha-diha gitigbas sud sa makadagang higayon si Raymark. Misibat gilayon ang sospek human mapatay ang biktima. Nakuha sa mga pulis sa crime scene ang motorsiklo sa biktima ug sa suspitsado. Pagbangon sa turismo sa Sugbo mi arang-arang na. Human mabalik ang napo ka international destinations ug nag-una niini ang South Korea. Dugang foreign tourist arrival sa SAB ang gilauman sunod buwan. Nunod sa pagpahigayon sa usa ka dakong triathlon event dinhi sa Sugbo karong Agosto 7. Ani ang report. Kaganihalang udto, upat ka mga flights gikan sa South Korea ang mitugpa sa Mactan Cebu International Airport. Gani sa arrival area, ubay-ubay na sa mga hotel staff ug mga travel and tours nga mga staff ang nagatang sa ilang mga guest. Matod nila ni Glenn ug Johnson, dili pa man pareho kadaghan niadtong wala pa ang pandemya, apan karon halos kada adlaw na may sugato na silang mga Korean guest. Balik-balik na gid ma'am karon ma'am. Sugod na pagbalik. Ninaot na di na maundang. Itawag man namong boss nga Korean nga balik na kay peak season na ba okay na siya ginagmay. Pero dili ingon nga permanente. Karon arrival meron ugma magailan happy nga wala na. Pasa po niya arrival na po. Nana na siya ba? Dili pa kay pero August 1 siguro nagikuno. Matod ni Lisa Ines Lebrodo, pangu sa Airline Marketing and Tourism Development sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, nga sukad gipaluagan ang quarantine restrictions sa mga langyaw nga mosulod sa nasod niadtong Pebrero, inanay na usab nga nagkadaghan ang mga langyaw miabot ug nag-una na niini ang mga Korean nationals. Gani karon, gawa sa duha ka mga local carrier sa nasod, aduna na usay daily flight sa Sugbo ang 5 ka mga Korean carriers. The traffic now from Korea to Cebu is gradually coming back. Admittedly, Luan, we really are not yet there, no? Mababa pa rin ang mga frequencies natin and mababa pa rin ang traffic. What's nice is
3 of the 4 destinations being served by the Koreans pre-pandemic is already back. Dugang ni Librodo nga ang nakababag lang karon sa pagbiyahe sa ubang mga langyaw mao ang pagpaubos kanila sa quarantine sa ilang pagbalik sa ilang nasod. Hinuon malaumon ang kadagkuan sa tugpahanan sa Mactan nga sunod buwan dakong pahat sa mga langyong turista ang moabot sa Subo kay dinhi man ipahigayon ang dakong triathlon event diin dulan sa 2,000 ka mga triathletes ang gilaumang mosalmot gikan sa 56 ka mga nasod. That's really something then that we are looking at that can also boost the traffic. And not only that, no, after the event, even during the event, like everyone who are looking at or watching or monitoring, following what's happening, they can see Cebu. They can see that, oh, Cebu is really now back on track. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Barangay Kapitan sa Barangay Putong sa San Julian, Eastern Samar ang nasikop ato sa bypass operation. Ang suspek bilang si Mario V. Caradal, 49 anyos, nadakpan sa joint operation sa PDEA ang kapulisan nitong Huwebes sa hapon. Maton sa mga otoridad, taod-taod na nilang gimonitor si Caradal nga matod pa may tindugdan sa drugas sa iyang barangay, ingon man sa kasikbit nga barangay. Gikonsiderar si Kapitan Caradal nga top 1 sa drug list sa probinsya sa Eastern Samar. Nakuha sa suspek ang mark money o 5 ka sachet sa giduhang shabu. Hugot nga gipanghamakak ni Caradal ang pasangil. Kasamtangan siyang gidetain sa Sulat Municipal Police Station samtang giandam ang kaso batok kaniya. Ipokus ko kinabuhi wala ko man detail ginahanaha isugahit. Ano ko ta ginahanaha ay? Ano pala ko man sa lasir. Ano na taksala? Human sa LGBT sector, gitinguhan na usab karon sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga hatagan og kaugalingong buhatan sa City Hall ang mga PWD. Kini ang gikatakdang iduso sa bagong konsehal sa Dakbayan nga si Ray Gialon. Kinsa nang hingusog nga mahatagan og dugang atensyon ang mga persons with disability kon PWD. Dako matod pa og mahimo ang sektor sa bisan unsa nga natad sa katilingban. Sama na lang sa mga miyembro sa PADS nga milangkat og bulawang medalya sa International Dragon Boat Race didto sa gawas sa nasod. Subay niini nagkahiusa ang konseho sa pag-ila sa kalampusan sa Sugboanon nga nahimong garbo sa Sugbo. Commending Emma Redita nga lakip sa Team PADS nga nakakuha og 4 gold sitio San Isidro, Barangay Labangon. 18 ka tuig nang nalabay, sukad na mugna ang City Ordinance 2020. Sugdan to siya og pangaan Office of Persons with Disability Affairs. Dayon gi-amend siya og PIDAW, Persons with Disability Affairs Office. Ang problema, MIA sa pagkakaroon, Missing in Action. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nakapasaka na og kaso ang taga-Traffic Enforcement Agency Mandawi kun team batok sa mga traffic violators nga naisyuhan og citation ticket apan wala mo asikaso nini. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes lang, gihimo kini sa team tungod kay doon nagpagyud ko ng mga drivers nga wa panumbalinga ang ilang mga traffic violations. Sa opisina sa team na abtanamo kaganihang buntag nga miasikaso sa iyang citation ticket si Norving De La Torre. Mibayad siya sa multa human madakpi gumikan sa traffic violation. Matud pa, di siya gusto nga matingob ang mga balayronon maong mas maayong asikasuhon na dayon kini. Ako isitol ni. Oo, okay. Natagam mo ko atong unagot kay pag renew nimo daghan mo adto naman mo patong ang bayranan nimo. Imbes gamay ra kag bayranan sa imong renew mo daghan. Kini ang gipahinumdum sa labaw sa team sa tanan nga mga drivers nga kun madakpan og maisyuhan og citation, bayaran dayon sulod sa 7 ka adlaw. Daghan kuno ang wala ra manumbaling niini ug may mga pending nga ticket. Karong bag-o, hingpit nga napasaka sa legal division sa team ang reklamo batok ni atong wala gyoy bayad-bayad sa multa ug milapas na sa 7 ka adlaw nga grace period.
11 ka mga tao ang una nilang napasakaan sa kaso. Ang katulanggi nga current nga nakakuan nga ni laba ni sobra na sa 7 days. So sa buwan to sa June ang atong i-file. Panghinaot sa team, asikasuhon sa mga madakpan ang multa kay makadugang sabkini sa koleksyon sa dakbayan. Ug aron dili makabayad, mas maayong mutuman gyud sa mga lagda sa trapiko. Seryoso nami sa among citation sa katong mga violators, no, kay ato nang ipasaka sa fiscal. So ang ako lang advice nga kung naamoy apprehension, na-apprehend mo, better nga mga nilanggi mo sa team office. Ning mga orasa sa Sablan ato ipakita ninyo ang sitwasyon dinhi sa University of the Philippines Cebu dinhi sa Dan Gorordo. Nagpadayon ning mga orasa ang graduation ceremony sa class of 2022. Ning mga higayuna sa hinapos nga bahin sa ilang programa mihimo og protesta ang mga estudyante og pipila sa mga graduates dinhi sa eskwelahan sa nagkalain-lain nga mga issues nga giatubang sa katilingban karon. Lakip na sa ilang gipanawagan ang pagpadepensa gyud sa academic freedom, pagpalambo sa katungod sa katawhan, pagpanawagan sa pagpausbaw sa suhulan og lain-lain nga mga issue. Nahimong parte na sa graduation dinhi sa UP ang lihok protesta nga himuon sa mga estudyante o pipila ka mga grupo pagpadayag sa ilang panahom sa lain nga mga issue sa katilingban. Kini ang labing una nga in-person graduation sa University of the Philippines dinhi sa Cebu sukad miigo ang pandemya o gani ubay-ubay ang mga graduates karon medyo taas-taas ang ilang programa tungod kay tulo ka tuig nga mga graduates ang mipasok karon class of 2020, 2021 ug 2022. Karon sang tuiga ang nagsilbi nilang class valedictorian lan si Paulo Santos nga nakakuha og 1.187 nga general weighted average. Siya kuno ang nagsilbing labing una nga summa cum laude graduate dinhi sa UP Cebu sukad nga nahimong usa ka constituent university kining maong eskwelahan. Nabuwag na ni siya gikan sa UP Visayas. Nagpadayon ning mga orasa ang graduation ceremonies ug ang protesta nga gihimo dinhi sa UP Cebu. Mo kon latest gikan dinhi sa Dan Gorordo lan. Daghang salamat Nico Sirino. Aron mas maandam panahon sa kalamidad, mga tinunan sa elementary ug high school sa Lapu-Lapu City gipasalmot sa Inter-School Disaster Risk Reduction Rescue Olympics. Ang maong mga tinunan gibansay sa basic first aid, basic firefighting ug nagtigi sa nagkadiyang DRR board game sama sa Master of Disaster ug Snakes and Ladder. Matod ni Elena Birami, DRRM Project Development Officer 2 sa DepEd Lapu-Lapu City, nga mahinungdanon nga sa panahon sa kalamidad o disgrasya, andam ug maantigo ang mga tinunan sa unsay angay nilang buhaton. Gikinahanglan nga masilsil sa hunahuna sa mga tinunan ang kamahinungdanon sa ilang kaluwasan ug sa ilang kinabuhi. Kay since magsugod na ang klase, ang mga bata ato silang gi-capacitate to manage disaster on their own. Nagrally ang mga residente sa City Opera, Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Subo sa pagpural sa ilang agianan. Samtang mibalos ang gireklamong asosasyon nga dili tanang mga nagrally nagpuyo sa dapit. Ani ang report. Ingunin ang sitwasyon sa Sitio Opera, Barangay Kalunasan, siyudad sa Subo. Nagprotesta ang mga lumulupyo sa sulunon nga bahin kay gibabaga ng ilang agianan. Gawa sa liw protesta, gisuwayan sab nila guba ang putaw nga gialis sa dalan. Wala kunay fencing permit ang dapit busa gitinguha nila kining matangtang. Illegal kay wala man ni insakto nga ingon ta basihan sa pagpangural. Wala sila mga permit or sertipiko nga gipangayo namo. Maglisod nami mag-agi. Labi namo nga PWD. Padukoon mi nga nang ilang sitwasyon karon nga ilang gikural nga asa barikid. Dili na pwede. Kinanglan naapod sila ipapilit nga matuod nga naa sila fencing permit. Ang gireklamo nilang nagpasirama ang All Philippine Railway Residents Association kon Opera Incorporated
nga mga lehitimong nag-okupar sa dapit. Gipasabot ni Elroy Pintor, ang chairman sa Opera Incorporated, nga gisira nila ang maong dalan aron mabalik ang plaza sa dapit nga maoy gusto sab sa mga miyembro sa ilang kapunungan. Una nini ang maong luna iya sa kamahanan sa probinsya Sugbo apan giingon ang Opera Incorporated maoy gitugyanan sa pagdumala nini. Mipasangil si Pintor nga gigamit lang sa usa ka individual ang mga tawo nga nagprotesta aron mapanalipdan ang negosyo nini nga naa sa luna sa plaza. Si Kanoy naghimo og iyang kaugalingong daan pero wa nay daan diha. Plaza ra gid na. Naami technical description, naami sketch map. Before mi nibuhat ani sir, mismo ang barangay mo'y nag-initiate ani para mabalik ang plaza. Isa na si Kanoy, sir. Mo na ang gali ang namayad ang mga tao diha. Samtang gipanghimakak ni Kanoy nga namayad siya sa mga tao, giangkon hinuon nga igo lang siyang mitabang sa pagproseso nga makaagi ang mga tao. Ako ni simpatiya ko sa katawhan. Ang katawhan ni doon ako ngayon, di mamikaagi diri. Ko I will help you with your cause. Ang ilang kausa is, do you want free ingress and egress to their residence? Muna yun. Di pa mayroon. Of course, I help them. Wala diha ang barangay kapitan ug ang mga konsyal dihang kuhaan unta sa media ang ilahang lakang sa problema sa mga mulupyo. Samtang gipadayag usab ni Architect Florante Catalan, ang pangulo sa Office of the Building Official, kun ubo nga dili mamahimong kuralon ang dapit kun walay fencing permit. Ugaling dili kini kuhaon mamahimong maaksyon ang legal team sa City Hall. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dugang mga police personnel i-deploy sa kapulisan labi na sa mga suruyanan ug dagsaan sa mga tao sa Mandawi City. Lakip sa gipangandaman karon ang kalihukan sa Charter Anniversary. Ang report ni Nico Sereno. Subay sa direktiba nga nadawat nila sa Camp Crame, hingusgan sa kapulisan sa Mandawi ang deployment sa ilang mga personnel. Labi na kuno ang mga lugar nga sagad dagsaon sa katawhan, mga tourist attractions ug uban pa. Pamaagi kini aron kalikayan ang mga untoward incidents nga posibleng mahitabo. Usual gihapon nato na mga anti-criminality activities susama sa checkpoints, sa pagpahigayon. Ilabi na nga to sa mga interior portion na sa nagalalay ng mga barangays. Samtang nangandam na sab ang kapulisan sa Mandawi sa mga kalihukan sa umaabot nga Charter Anniversary sa syudad. Sa ulugon kini karong Agosto ug lain-laing kalihukan ang gihan-ay sa City Hall. Kaganiha gihimo ang closing activity sa Police Community Relations Month sa Mandawi Sports Complex, gagitambungan sa mga bisitang opisyal ug stakeholders. Gipasidunggan ug gipahalipayan ang mga nakatabang sa kampanya kontra kriminalidad. Lakip sab sa giila ang talented nga mga Mandawihanon nga midaog sa sining bayanihan nga gilusad sa kapulisan. Katuyuan niini pagpalambo sa culture and the arts dinhi sa ato. Agi ni siya pag-ila sa mga contribution sa mga kabataan ato sa nation building. Ang gi-highlight nato kare ang kanang culture, no, kanang spirit of patriotism sa nagi-build nato sa mga kabataan. Sa habig sa syudad, misaad sila ug padayong suporta sa kapulisan. Akong suporta ngadto sa kapulisan, daan pa nga kapitan pa ngadto sa barangay para maklaro ginato sa atong matabang ato sa atong kapulisan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 5 ka driver sa dagong truck nagkarga og napog gidakop sa City Tudat tungod sa nagkausik nga napog sa kadalanan sa dakbayan. Ano ang report? Mga driver sa 5 ka dump truck nga gikargahan og ganapog, graba ug mga bus nga nangausik og misangpot sa kahugaw sa kadalanan gidakop sa mga sakop sa City Toda. Sud na sa pipila ka higayon nga nang limpyo ang mga sakop sa City Toda sa kadalanan, di na mga napog nga tagak ug nagpasad. Gitumbok sa City Toda nga usahay kini ang hinungdan sa disgrasya. Subay niini milusad og operasyon ang City Toda nga misangpot sa pagkasikop sa 5 ka mga driver. Naisyuhan sila og citation ticket.
So ni conductag operation doon natin nadakpan nga tulo kagabi. So ang mga violations is wa gyoy mga tabon ang ilang nga mga karga nga mga sud sa dump truck, no? Way mga tabon. So no canvas cover. Apan gingong gihasi ang mga kawani sa City Toda sa tawo nga nagpailang tag-iya sa truck nga gidakop. Gipasubay na ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda angan sa nagpailang tag-iya sa truck aron masusi ug madapit sa ilang buhatan. Mupagayon pa ang City Toda og dugang operasyon ug makigalayon sila sa Penro. Subay sa provincial ordinance, batok sa mga truck nga di mosubay sa lagda sa pagkarga og anapog. Provincial ordinance, once nga magkarga kag ingon ana nga mga materyales, kinahanglan kompleto ka sa dokumento. Doon na kay permit gikan sa Cebu Provincial Capitol. Kinahanglan nga doon na sa kay delivery receipt nga imong pagadadon. Unya gidili ang pagdag delivery receipt nga Xerox. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Sa nagpadayong istorya ni Lolong karong gabi, magpinasayloay ang mag-amahan nga sila si Abet ug Benjo. Samtang dadon sa hospital si Isabel gumikan sa nayaguman ni ining igo sa bala taliwa sa pangampanya ni Marco. Unya magpa-presscon si Marco Mendrano kalabot sa naitabong ambush sa iyang kampanya. Magpa-presscon sab ang mga bansod isip tubag sa pasangil ni Marco sa ilang pamilya. Sa laing bahin, magkasugat na usab sila si Lucas ug Karina sa hospital sa Tumahan. Ug dinhi, mahinumdum si Lucas nga atubaw si Karina. Ug masaksihan ni Benjo nga kaya ni Lolong ayuhon ang iya mga samad. Mga higala, ayaw si Piata ang pagsunod sa nagkanindot nga istorya ni Lolong matag Lunes hangtod Biyernes sa gabi human sa 24 oras dinhi lang sa Kapuso Network. Wala ray nausab sa mga benepisyo nga dawaton sa mga beneficiary sa Pantawid Pamilya Pilipino Program, Kun for Peace. Bisan kun mibalhin na sila og mga Pinoy-anan. Sa milabayng voters registration sa daglanlaing dapit sa Subo, adunay mga botante nga mibalhin og Pinoy-anan aron makapahimo sa libreng college education. Sa higayon nga motapos sa sila sa senior high school. Bato ni Joseph Namid, team leader, City Action Team sa 4Ps, Lapu-Lapu City, nga mamahimong madalara sa mga beneficiary ang ilang mga benepisyo sa 4Ps. Bisan kun mubiya sila sa usa ka dapit ug mobalhin og puyo sa bisan asang dapit sa nasod. Awhag lang ni Namit nga pahibawon lang ang ilang buhatan aron makaandam sa dokumento nga matuod nga ang miparehiso sa laing dapit aron adto na mopuyo. Mga beneficiary sa 4Ps. Kung mo transfer ganit sila og resident sir, dapat mo pahibaw gyud sila diri sa atong opisina. Kay naman tay proseso ana. So atong i-update, i-transfer na to ang ilahang address kung asa sila mo paingon. Low pressure area sa extreme northern Luzon, hingpit ng nahimong bagyo ug tawgon nga Esther matod sa advisory sa Pag-asa. Samtang laing bagyo nga anaa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility padayong gimonitor usab sa Pag-asa. Base sa weather forecast sa mosunod nga 24 oras, makasinati og pag-uwan ang Palawan, Oriental Mindoro, Antique ug ang Aklan tungod sa southwest monsoon ug LPA. Giawhag ang publiko nga magbantay sa posibleng mga flash floods ug landslide nunot gihapon sa moderate to heavy rainfall. Samtang makasinati og mapanganuron og madag-umon nga kalangitan ang ubang bahin sa Visayas. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na nga nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ug gikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Sa ngalan ni Cecil Kibud Castro, ako si Femari Dumabo. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mayroong danon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. Maayong hapon, mga kapuso.